Mga bata, magkat-o na usab kita sa pagbasa. Ang bida sa atong pagbasa mao ang letrang A nga adunay tingog nga A. Ug kauban usab nato sa atong pagbasa ang mga letrang M, T, Y, S, K, N, L, P, B, G, D, H, W, R, and G. Ato usab nga hinumduman ang mga tingog sa mga letra. I, S, K, N, E, P, B, G, D, W, R, Ng. Ug sa atong pagbasa, ang unang tingog A. Unang tingog A. A, M, am. A, T, at. A, S, as. A, I, ay. A, K, ak. A, N, an. A, L, al. A, P, up. A, B, ab. A, G, ag. A, D, ad. A, U, aw. A, R, R. A, ng, ang. Am, at, ay, as, ak, an, al, ap, ab, ag, ad, aw, ar, ang.